Nakaangkon og bali sa bukog sa iyang paa human maaksidente nga natapigas ang tiil sa gitrabahuan nga tabay sa sitio Cumbado, Barangay Guadalupe, Bugo City. Sigon sa niresponding rescuer sa BEP Bugo City og City of Bugo Disaster Team, ang nahulog nga si Pedro Lucernas Jr., 48 anyos, residente sa nahisgutang dapit sa nasayran. Si Lucernas dunay laing kauban sa gitrabaho nga laom nga tabay, apan siya lang ang anaa sa ubos sa maong lungag. Sa iyang pagtikang natapigas kini ang iyang tiil hinungdan sa iyang pagkahulog nga miresulta sa pagkabali. Ang mga personahe sa Bugo City Fire Station ubos sa pagdumala ni Acting City Fire Marshal Senior Inspector Numi D. Ilanan, nakadawat og tawag bahin sa hitabo og daling girespondihan ang hitabo nga milampos gyud sa pagluwas kang Lucernas. Gihatagan dayon og first aid ang pasyente. Sa wala pa siya gidala sa Bugo Provincial Hospital alang sa dugang medical og surgical assessment. Si Lucernas sa iyang bahin mapasalamaton gihapon siya nga nakasurvive sa maong trahedya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.